Ait ang kargahanan. Ano niya akong kargahan. So hapit na jud ko mahuman. Mga diskarting malupit. Bisita sa trabaho guys. So ilasa lang talian aron dili basta-basta mabigay. Sakto pugong. Ang jud kapatong mahuman na. So bagi palisod-lisod ko ani gamay ha. Diyan gyapon nila ikaduhang flooring aron ligon kayo. Asa pa ni travel do? Midsayap. So layo-layo pa din eh. Sayap. Grabe pataliyo no, siniguro bisag ihaguros ning dagan eh. Yun mo love you kang kargani ba? So nahuman na yun. Tama-tama po na kumbati. So salamat sa pagdaos sa akong video guys. Amping mo dira pero me. Bye bye.